Guys, tabang guys. Mga... Hoy! Hoy! Hello mga kaitsran! Good morning! This is Jake Hitsran, the one and only Hitsran. Guys, naami karon sa taas sa mong school. Nawa guys, sa mong school sa guys. Nakasap mini first guys. Manguha mi sa pinakalami o usa sa pinakalami nga mushroom gitawag itong kanang wild. Ayos saling nga ita mga guys. Pinakasalami nga mushroom gitawag nila libgus guys. So guys, makita ninyo guys. Guys, tabang guys. Mga... Hoy! Tabang guys. Tara guys. Di na ni libgus dai. Libgus ni guys. Oh, Libgus. Oh, libgus kay gray ang color. Guys. Tara guys, sagay kay lami kay guys. Tara, ating diyan. Okay, hama to. O dito, dito iusa dito guys. Iusa daw. Ibutang ka tara, ibutang. Nabay at pangalan Okay. sa Oy, hama mo. Tanawa ka, tunog mo. Guys, dili nimo siya basta-basta makitaan kay mura sag magkumupla. Tara guys, oh. napagid sir. Tara, oh. See? Napagi guys, oh. Tara guys. Okay, nara guys. Maimot ako guys. Woo! Okay, nara guys. Tadang! This is a wild mushroom. So guys, naa diri sa Pasagdihon gaghan kayo mga mushrooms diri guys. So, feel free laag mo diri. Pangwa mo mushroom. Sana panghatag din mo. Guys, okay. Tara guys ha. Pakitunta mo sa among harvest. I-harvest na ni Pupo. Tara guys. Oh, si Pupo guys, ang inang buhay na sa kagulingan guys. Sagdi lang guys. Kay masudan man niya guys. So napadiri guys oh. Sa rin hina diri. Tumba nila. Okay, tumban ninyo guys. Tinapa na dara sa ubos eh. So, lami kay ni pag man mukhaon mo mushroom. Ako guys kay dili gapon. Lami ko. Oh, guys, ang pagkaluto na guys ay pamagi pwede sa gulag bihon, pansit, pwede butangan og adobuhon, pwede pud sa ibutang sa kanang lambunan bitaw isulod sa dahon sa saging guys. Oh. Guys, diri sa miskulan guys, naay daghang mushrooms diri guys. Oh, nasa tibiyan nakakuan guys to. Tara guys. Ang tawag ni guys is libgos. Dili sa uhong oh. Ganong kaira ko libgos kay gray ang iyang color. Paano masabi? Oo nga kay. Pwede dito sila pin. Sir. Dili lagi ni uhong. Okay. Kusa ni tay? Libgos lagi kay gray oh. Kato galing ligbos ko anto gagmay. Mudag ko manggod ang libgos. Dako man ligbos Oh, libgos kay mugbog tiil ingon sila. Nang tawag gani. Ligbos lagi ay. Libgos lagi. Oo, lagi naman. Lagi. Si Cardo dili mo to nga libgos si bahala siya sa kaugalingon. Bahala ka tayo turkanan. Oh. O sa ti ang uhong tulo pa try ang turkanan. Wa ko kasabot sa turkanan. Naburok sila tulungan ka bo upat na. Okay guys. So na mo ni siya ang mga kwan sa bukid. Ipadul sana diri, Lamay mo Tara, gani. guys. Adobon si Jake. Pugos. So guys, mahal kayong kilo ani guys. Tag 150 ba? Ilang kilo ani ka? Tag 200 ang kilo ani guys. Pero dahil sa Pasagdihon, free ra ka manguha og mushrooms. Guys, oh, see? Uhong to. Murag ulo ni Nanay Vivian. Uhong to ba? Uhong to sa kanang mga dagko kay uhong. Guys, so mushrooms. Kisay mo ka og mushroom, taas ka mo. Oh, ang mga master guys, hindi sila kakaog mushrooms kay Pwede mo pag kanang gusto sila mushrooms kay sa Jollibee. Sana Pero ato sila pakaunon ani kay lami ni siya sa kayo. So guys, laag sa Pasagdihon, enjoy Pasagdihon because Pasagdihon, the home of inspiration. Woo!